Lubos na naibabahagi ang mabuting balita ni Hesukristo sa mga Pilipino sa ating bayan at maging sa mga nasa ibang bansa tungo sa Far East Broadcasting Company Philippines. Sa Mega Manila, makakapakinig sa 702 DZAS AM, Agapay ng Sambayanan, at 98.7 DZFE FM, The Master's Touch. Sa Santiago City, Isabela, sa 1143 DZMR AM, Missions Radio, Legazpi City, Albay, CARE 104.3 Dewey FM. Sa Quezon, Palawan, 106.3 DZRK FM, Radio Kapitbisig. Sa Tacloban City, 97.5 DYFE-FM, unang tugon ng pamayanan. Bacolod City, 1233 DYVS-AM, the sweet voice of salvation. Up 987 DYFR-FM, life-changing. Sa Cagayan de Oro City, 103.3 the new J DXJL-FM, your positive choice. Zamboanga City, 1116 DXAS-AM, your community radio. Cotabato City, 106.9 DXGR-FM, Radio Gandingan. Sa Coronadal City, 1062 DXKI-AM, your friendly voice. Davao City, 1197 DXFE-AM, the Good News Radio. Makakapakinig din sa mga online streams at sa mga mobile apps. FEBC Philippines, hanggang marinig ng lahat. This is your community radio, 1116 DXAS, communicating Christ in our world. Mga usapang pampamilya at mga usapin ng tamang pagpapasya. Abay, sasaan ka pa? E di siyempre, dito ka na makinig sa Family Matters. Isang mapagpalang umaga po mga kapatid at mga kaagapay. Magandang araw sa lahat ng ating mga tagapakinig. Welcome sa ating hashtag Monday edition ng Family Matters, kung saan binibigyan natin ng spotlight ang ating mga kalalakihan, ama ng tahanan, kuya, tatay, lolo, at lahat ng nagsisilbing haligi ng pamilya. Welcome na naman sa isang makabuluhang hashtag Monday po, ang araw kung saan tinutulungan nating maging mas matatag, mas maalaga, at mas makadiyos ang ating mga tatay, mister, at lahat ng lalaking leader sa kanilang tahanan. Ayan po. So mga kalalakihan, unsay imong buhaton kung makakita ka og gamay nga aso sa imong kusina? Sigurado ko mulihok dayon ka aron dili kini mahimong dakong sunog. Pero kumusta ang aso sa imong relasyon sa imong asawa ug mga anak? Pasagdan lang ba nimo hangtod nga maugdaw ang imong panimalay? Karong buntaga igsuon hisgutan nato ang papel sa usa ka amahan isip spiritual fireman sa balay. Kaya naman, welcome sa Family Matters po. Kini ang hashtag Monday. Isang matibay na Lunes sa inyong lahat. Ito ang hashtag Monday sa Family Matters. Ako ang inyong Kuya Jerry. Karong Fire Prevention Month, atong hisgutan ang tinuod nga manhood. Ang topic nga atong paghisgutan mga igsoon ang the spiritual fireman, manhood and protection. Kaya naman sa lahat ng ating mga listeners po, inaanyahan ko po kayong sumali. Sali po kayo sa ating kwentuhan. Mag-text sa 0916-296-6625 at pwede din kayong mag-comment sa ating FB page po. I-click nyo lang ang 1116 DXAS, your community radio. Ayun po mga kapatid. Ug karong orasa ato nang hisgutan ang upat ka mga punto unsaon ba jud mahimo kang spiritual fireman isip lalaki diha sa imong mga panimalay. Ayan. Ang una natong paghisgutan mga igsoon, mga kapatid, mga ka-Monday, kaning ang lalaki isip safety inspector, kanang vision and vigilance.
Amin mo kamande, ang bumbero dili lang mopatay og kalayo. Mag-inspect usab sila kung unsay delikado. Manang isip bitaw lalaki, kinahanglan alerta sa mga butang nga makadaot sa pamilya sama sa bisyo, dili maayong impluwensya o kakuwang sa oras. Mabito na mga igsoon, ang lalaki is a safety inspector. Sa tinuod nga kinabuhi, ang usa ka safety inspector wala naghulat nga anaay masunog una siya mulihok timan ina. Ang iyang trabaho mao ang pagpugong o kanang gitawag nga prevention. Mo na isip fireman or isip spiritual fireman, ang lalaki kinahanglan adunay hait nga pananaw sa pag-ila sa mga peligro sa iyang panimalay o kaugalingon. Mao na nga ang una tan-awon nimo ang katakos sa paglantaw sa unahan o kanang naa kay vision ba nga sa unahan pa lang imo na makita nga kana siya naadyoy dili maayong mahitabo. Mabitan ang usa ka leader sa panimalay kinahanglan adunay spiritual foresight. Dili siya mutan-aw sa unsay naa karon, kundili sa unsay mahimong epekto sa ugma. Mabitan na kinahanglan nato nga naatay spiritual hazard mapping. Importante na isuon. So unsa man ang spiritual hazard mapping? Mao kini ang kinahanglang mahitabo nga ang lalaki kung unsa ang mga impluwensya nga nakasulod sa iyang balay, unsa may mga impluwensya. Timan usa na diha ang media. Ikaduha ang barkada. Ikatulo ang batasan. Remember po mga kapatid diha sa media, dako kayo jud og epekto kung wala nimo giubanan o kada bang wala nimo gipatnubayan bitaw ang sakop sa imong panimalay. Mao nang ubanan jud nimo ang kanang epekto sa media kinahanglan aduna joy pag-guide. Ikaduha kaning mga barkada. Tan-awa kung ang barkada gani sa imong mga sakop sa panimalay dili makahatag og maayo og dulot diha sa imong panimalay labi na sa imong mga anak, no, imuhanan ng pakgangon daan nga naman kay ayaw hulata nga dako na kay na og maot nga epekto ngadto sa unahan. Kaya naman kay diha sa mga dili maayong impluwensya mga kapatid makahatag gyud na og dili maayong pamatasan. Mao na ang spiritual hazard mapping. Ikaduha, setting the standard. No, tanaw nimo unsa ba yung standard nimo diha i-set up na nimo daan. No, mao kini ang nagtakda sa safety protocols o ang moral nga baruganan sa pamilya. Nababoy baruganan, nababoy dapat nga sundon jud nga mao ni ang atong standard nga sundon. Remember, kung ang amahan o ang lalaki nga walay klarong vision mga isuon, ang pamilya magpuyo sa peligro nga walay panalipod. Remember that mga kapatid. Sama ra usab na sa walay protection, no? Tumani kung walay protection ang imong panimalay, dali ra jud nang masunog. So lahi ra jud tong naay mga firewall igsuon. So sa imong pong panimalay kinahanglan naa kay standard, naa kay firewall di sa imong panimalay nga naman kay dili basta-basta makapenetrate ang mga dili maayong impluwensya sa imong sakop sa panimalay. So that's why mga kapatid, be vigilance, no? Ang kanunay nga pagka mabinantayon. Tanawara ko na importante ba ng mabinantayon ka kanunay, no? Ang pagkahimong safety inspector na kinahanglan og pagka-alerto. Alert always, no? Ang kakuyog niini mao ang disiplina ug dili pagkahimong kampante. So, mga kapatid, mga kamande, sa espirituhanon nga aspeto, unsa may mga mitsa o ang mga hinungdan sa away o pagkabungkag sa pamilya. Manang isip lalaki, trabaho nimo ang pag-ila niini sa dili pa kini mahimong dakong kalayo. Unsa man ay dapat yung buhaton? Checking the hotspots, mga igsoon. Check na nimo unsa tong mga maka-trigger or makahimo og dili maayong resulta. Tan-aw nimo nga kani siya dili ni maayo, kinahanglan putlon jud ni. So, putla na daan. Kay mao na cause sinuon igsoon sa dili maayong impluwensya diya sa sulod sa panimalay. Ikaduha,
no kaning ang vigilance mga igsoon nagpasabot nga ikaw ang unang makamatikod kung unsay dili maayo nga kausaban sa emosyon sa imong asawa o sa kinabuhi sa imong mga anak. Tanawa ra gud. So be watchman's duty mga kapatid. No, dili ka tulog sa pansitan nga one day mumata na lang ka, no? Nga wala na ulahin na ang tanan kay wala na nimo nabantayan. So magbantay ka kanunay, no? Mao na ang watchman's duty. Ikatulo, igsoon mga kapatid, aside sa vigilance, kaning proactive versus reactive. Unsa man ning kalainan sa proactive ba o kanang reactive? Mga igsoon, mga kapatid, mga kamanday, ang reactive matawag diya og fireman lang. O sa ato ang pagkalalaki kanang ingon nga mao ni ako ang buhaton, magbantay lang o trabaho lang. So ang kaning reactive mao ni ang mulihok lang kung dako na ang problema. Naay nag-away, naay nabuntis, naay nagbisyo, usapan nimo aksyonan kung dako na ang problema. So mao na reactive. Pero ang kalainan sa proactive mga kapatid kanang ikaw ang safety inspector, no? Mag-inspect ka nadaan sa wiring, labi na diya sa communication or structure o labi na diya sa relasyon igsoon kay kanang wiring mao na ang communication baya, no? Kung naay putol sa wiring dili ka maka-communicate. Og labi na diya sa structure igsoon kung dili maayo ang kahimtang sa structure, dili pud maayo ang relasyon kung diha pud sa imong panimalay. So be proactive po, no? Aron dili mo abot ang punto nga kinahanglan pa og fire truck. Kay kung nanagay ni fire truck igsoon diha sa situation nga sunog, nagpasabot na nga dili na siya maklaro or dili na matabang sa ginagmay pa lang nga problema. Pero kung proactive ka sa wala pa nahitabo ang dakong problema, imuha nang tagaan og kasulbaran, so nagpasabot nga proactive ka nga lalaki. O mao na kilainan ha sa reactive ug proactive. That's why mga kapatid, no, ang usa ka maalamon nga lalaki makakita sa katalagman ug mangita og taguanan. Apan ang buang-buang diretso lang sa iyang lakaw ug bag-antos sa silot. Mao nay atong mabasa diya sa Proverbs chapter 22 verse 3. Mao na tanawa igsoon. So asa man ka? Reactive or proactive? So pili lang ka. So para ka nato mga kamanday dito yuta sa proactive. Dili na to hulaton nga modako na ang usa ka problema nga di na tato kaya o nanginahanglan na tag-rescue, mao na ang bombero. Para ka nato, no, gamay pa lang ang problema ato nang aksyonan. So mga kapatid, no, nganong importante ba kini sa atong kinabuhi isip mga lalaki, no? Bilis isip mga kamanday, no? Timan-i, remember, mao ni ang adlaw sa Lunes baya. When we say Lunes, no, mao ang pagsugod sa semana. Kini ang panahon sa pagset sa tono sa imong panimalay ug trabaho. Manang isip lalaki, ikaw ang tig-inspeksyon kung safe ba ang dagan sa imong pamilya karong semana, no? I-check na nimo daan. Dili ka i-check nimo nga naabtan na lang og Biyernes, naabtan na lang Sabado, ug dito pa nimo naibalaan nga nanaday mga problema sa miagi ng mga adlaw ug wala nimo na aksyonan dayon. No, nanang importante sa unang adlaw pa lang daan, gi-check na nimo para dili siya makakos og dakong damage diya sa imong panimalay. Hayan po ang ato ang unang punto ha. Unsa kitong unang punto? Ang lalaki unsa isip, safety and inspector. Ikaduha, unsa po nang ato ikaduha mga igsoon ang ato ang ikaduhang punto. Ang ikaduha natong punto mao ni identifying the combustible materials sa balay. Or in other words, mga igsoon, unsaon mo pag-handle imong ego. Mao na sa ato ang kagalingon sa atong kinabuhi, usahay dali ra makapasilaob sa away ang atong garbo, ang kaning garbo or pride. Kung ang duha ka mag-asawa parehong init or apoy, kinsa may mahimong tubig? Mao na pangutana.
That's why ang tinuod nga kusgan nga lalaki kabalo magpaubos aron dili mudako ang sunog. O timan ina ha. Mabita na lang diha sa book of 1 Corinthians chapter 16 verse 13, giremind ta isip mga lalaki, ingon sa Apostol Pablo, magbantay kamo, pagpabilin kamo nga lig-on sa pagtuo. Pag binuutan kamo sama sa tinuod nga mga lalaki, no? Pagpakalig-on kamo, ang pagkalalaki nagpasabot og pagbantay sa kalinaw sa balay. Take note po mga kapatid, unsa dito yung giingon ni Apostol Pablo, ang tinuod nga lalaki mao kining pagbantay sa tinuod nga kalinaw. Mao dang dili kita ang source sa kagubot, kitang mga lalaki, no? Kita ang tig sa na-promote hinuon sa kalinaw sa panimalay. Timan ni igsuon sa usa ka sunog na ay gitawag og combustible materials. No, mao ni ang mga butang nga daling musilaob sama sa petrolyo, papel o ugang nga kahoy. Mao na sa kinabuhi sa usa ka lalaki, ang ego mao ang petrolyo. Kung dili kini madala og tarong, ang gamay nga dilaab sa pagsaway o pagsupak mahimong dakong sunog. No, kung dili ka kabalo mo handle sa mga combustible materials, diha sa literal nga pasabot, pero unsa man ning mga combustible material po sa atong gulingon, mao na ba ni ang atong pride igsuon, ang atong ego. Kung naay mo correct nimo, naay mo musaway nimo, naay mo supak nimo, kita mga lalaki usahay dali ra tayo ta matandog, muinit dayon ta. Pero kung kabalo ka, kung i-connect nimo sa gingon ni Apostol Pablo diha sa 1 Corinthians chapter 16 verse 13, no, dili ka ang tinuod nga lalaki, dili ka daling masuko, kundi ikaw hinuon tig-promote og kalinaw. Mabita na igsuon, isip usa ka lalaki, ang ego gulagway og gasolina or gasoline. No, sa panahon nato, unsa nang gasoline ron, mahal na ba na? No, nagkataas ang presyo sa ato ang mga petrolyo. Og diha pod igsuon sa atong ego, nagkataas na pabud ang imong presyo sa ego. I hope nga dili unta mo taas ang atong ego sa atong kinabuhi. No, balik ta igsuon, ang gasolin sa balay mao na ang atong ego. No, ang ego sa lalaki natural nga anaa tungod kay gusto nato nga ang respeto ug otoridad. No, kita mga lalaki gusto nato nga respeto ta. No? Gusto nato nga ang otoridad naa sa atoa. No? Apan kung sobra kini ka flammable, unsa ganang flammable kana bang dali ra masunog, no? Delikado siya. Bisan ang gamay nga connection gikan sa asawa o anak, maisip nga mga pag-atake, mao na hinungdan kung di ka ka-control ni ana, now gamay nga bikil dilaob dayon. Mao na. So bantay ta sa atong ego po mga lalaki. So tanawa ra gud ang iyang hazard, no? Ang lalaki nga puno sa ego dili maistoryahan timan ina. Kung ang usa ka lalaki di ay igsuon nga dili maistoryahan, taas ang iyahang ego, no? Kung naay sayop, kung naay mga butang gyud, naay mga senaryo, naay mga panghitabo nga sayop ang ato ang desisyon, sayop ang ato ginasulti, nya koreksyonan dayon ta. Unsa ay reaksyon na to? Masuko dayon ta. Ug mao na ignition. Oh, timan ina igsoon. Unsa ba nimo gidala ang imong ego? No, that's why pagbantay ta. Nganong magbantay man ta? No, kinahanglan mailhan nimo kung kanus-an nimo ginauna or ginauna ang imong garbo kaysa kaayuhan sa imong pamilya. So kung maalamon ka nga lalaki di ay mga kapatid, para sa kayuhan sa imong pamilya, mas giles nimo ang imong pride o gidawat nimo ang correction nganuman kay ikaw ang tig-promote sa kalinaw diha sa imong panimalay. Apan kung giset aside nimo ang peace diha sa imong panimalay o gipasulabi nimo ang ego, ay kagubot ang resulta. Oy, mao na hinungdan makabikil-bikil jud. Walay kalinaw diya sa panimalay kay bilang isang lalaki wala man nimo gi-promote ang kalinaw. Mapitan nung gibadlong ni Apostle Paul
ang mga kalalakihan diya sa Church of Corinthians, gi-remind sila nga sila ang tig-promote sa kalinaw, mao nang magbantay jud, pabilin nga lig-on sa pagtuo, no? Pagka binuutan ka mo, binuutan ano mo day kay naibang mga lalaki nga dili buutan diya sa sulod sa panimalay. Buutan lang sila sa gawas, pero sa sulod sa panimalay dili buutan oy. Oh, di ba? So mao na gi-remind ta ni ining panghitabo diya sa number 2, no? Kinahanglan nga kabalutang mo dala sa tong ego. Naman tay mga ego pero di ta magpalabi. No, mao na bitaw ang backdrop diya sa garbo igsoon. Sa firefighting, ang backdrop mahitabo kon ang usa ka sirado nga kwarto nga naay kayo or kalayo kalit nga maablihan og masudlan oxygen, ang mahitabo na ang result niya na mubuto do siya, mo impact na. Mao nay mahitabo. Mao na kung ang usa ka lalaki magtinago sa iyang gibati, no? Ma-suppress siya sa iyang ego ug dili maminaw sa iyang pamilya, usa ka adlaw ni ana sa gamay nga bikil, no, gamay ra kay ha mubuto day na siya ang iyahang kalagot. Mo nakabantay bitaw ka na mga panahon nga buto yun iwa ka control. Ano man kay nausa naman tanan na nausa na tungod kay dili lang tumaong hitabua, dili na nang orasa, kundi na ipon na sukad pa niadto miaging mga adlaw, miaging mga semana ug imuha nang napagawas na imong kalagot kay nausa na. O mao na ang mahitabo igso mubuto jud ka madugay. Mapita na kita mga lalaki isip spiritual fireman kinahanglan makat-on sa sa pagbentila or kanang kabulukan nga naadyoy ventilation dapat sa imong kasing-kasing. Kada bang makahinga ka ba? Dili kay ingon nga mausara kanang say tawag ana gani kanang di nakagawas ang imuhang, di nakahungaw ang imong kalagot. So importante ang ventilation sa imong kasing-kasing kanaman kay diha ka makapahungaw o diha ka makapaubo sa imong gibati. Okay. So number 3, handling with care. Unsa man yung handling with care, Kuya Jerry? No? Ang handling with care, mga kapatid, mao ni ang imong pagka-humility as a retardant. Ang kontra sa sunog mao ang fire retardant, no? Sa kinabuhi sa lalaki, ang humility, mga kapatid, o pagpaubos mao ang chemical nga mupugong sa pagsilaob sa garbo. Mapita na unsa man ang makapabukal sa imong dugo ba? No? Unsa bang mga panghitabo nga makapabugal sa imong dugo, no? Kung tubagon ka, no? Naay mga panahon nga mao nang imong isulti niya tubagon ka, dali ra kang mabukal yun na labi na ko sa imong mga anak mo sukol. No, kung dili mo sunod sa imong gusto, mapunay makapabukal po sa imong dugo. So, mao kana ang imong combustible materials, no? Mabito na nga ato jong i-check kanuna yung ato ang kaugalingon. Og timan ang pulong nga pasaylo ako, nasayop ko, mao ang labing epektibo nga fire extinguisher diha sa igo. Kay ang lalaki nga isog, mao kadtong naay kaisog sa pag-angkon sa iyang sayop. So, igsuon ang tinuod ay nga lalaki nga isog, kabalong mudawat sa iyahang mga sayop. Dili na kay isog og tingog, kundi isog sa iyahang pag-angkon sa sayo. Muna mga igsoon. So remember, no? Stop, drop, and roll, no? No, ayaw dayon pagtubag kung gibati nimo nga nisaka na ang imong garbo. Kung ay panahon nga tubagon ka, barahon ka, nya sa imong kagulingon murag di na ko kakpan ani ba, moboto ko, no? Ayaw buhaton day ana igsoon. Stop. Unsa ni meaning ang stop? Ayaw dayon pagtubag kung gibati nimo nga nisaka na ang imong garbo. Ikaduha kaning drop, ipaubos ang imong tingog, no, ug ang imong garbo, ug i-drop ang imong pride. Ikatulo, roll, no? I-roll og itugyan. Pasabot nini itugyan ang sitwasyon sa pag-ambo imbes nga sa singka. Nang giusahay nga masingkahan na to, pero mali din na igsoon. Kung dili ang imong buhaton, yan po nimo nga makapan sila kana ba ma-adapt nila ang imong mga
sugo, mga advice nga naman kay isip kita mga lalaki, no, dili pod basta-basta pod nga baliwalaon pod ang ato mga desisyon diya sa kanimalay, no. Mga kapatid, mauni ang dapat natong bantayan, no. Kanina natay gi-discuss kanina about sa ang lalaki isip safety inspector. Ikaduha kaning identifying the combustible materials, no. Diha kung kabalo ka unsa ng mga materials nga dali ra masunog sa ato pong kinabuhi isip lalaki na ay mga panahon mao nang mga rason nga dali rang musaka ang imong dugo. So bantayanan nato na ha. So mauto ang atong ikaduhang punto karong kabutagon. Yan, bago natin ipagpatuloy ang ating topic ngayong umaga mga kapatid, mag-break muna tayo sandali at pakinggan muna natin ang ating Family Matters theme song. Magbabalik ang Family Matters dito sa 1116 DXAS, your community radio. Ang Diyos ang nagbuo at nagdisenyo sa diyang kay ganda at mahalagang pundasyon. Tayo ay bahagi ng dakila niyang plano. Oh, pamilya, tayo ay manalangin. Panginoon, maghari ka sa aming tahanan. Panginoon, ikaw ang manguna sa aming buhay. Ang pag-ibig mo ang aming kailangan. Ang salita mo ang aming gabay. Kung ikaw ang kasama, sigurado ang tagumpay. Sa gitna ng pagod at ingay ng mundo, may isang silungan na laging totoo. Hindi man perpekto at minsan hindi nagkakasundo, babalik at babalik pa rin sa'yo. Oh, pamilya, tayo ay manalangin. Panginoon, maghari ka sa aming tahanan. Panginoon, ikaw ang manguna sa aming buhay. Ang pag-ibig mo ang aming kailangan. Ang salita mo ang aming gabay. Kung ikaw ang kasama, sigurado ang tagumpay. Bawat ama, ina at anak, bawat mag-asawa, lolo at lola, Panginoon, sa iyo namin inaalay. Ito ang aming panalangin, kami ay iyong dinggin. Panginoon, maghari ka sa aming tahanan. Panginoon, ikaw ang manguna sa aming buhay. Ang pag-ibig mo ang aming kailangan. Ang salita mo ang aming gabay. Kung ikaw ang kasama, sigurado ang tagumpay.
Since 1948, the good news of Jesus Christ goes out to Filipinos across the islands and around the world. FEBC Philippines, until all have heard. At kayo pa rin ay nakikinig sa 1116 DXAS Radio Komunidad. Ito po ang programang Family Matters at ako po ang iyong kasama, Kuya Jerry. Mga kapatid, ang DXAS ay isa sa mga himpilan ng Far East Broadcasting Company at kasapi sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang FEBC ay isang non-profit, non-commercial, and donor-based radio station. Dahil sa katapatan ng ating Diyos at sa inyong partnership, tayo ay nagpapatuloy sa paghatid ng mabuting balita ni Kristo. Kaya naman inanyahan namin kayong maging bahagi ng ating radio ministry. Pakiscan po ang QR code ng ating GCash or bank account para sa inyong donation. Please send us a message para ma-acknowledge po namin ang inyong donation. Maraming salamat sa inyong partnership and God bless. Ayan, bago po muna tayo magpatuloy sa ating pangatlo at pang-apat na ating tatalakayin ngayong umaga po mga kapatid, no? Binabati muna natin ang ating mga masugid na mga taga-subaybay mula sa radyo at sa ating mga FB mga masugid na taga-subaybay. No, happy listening po sa ating mga kaibigan natin diyan sa Zamboanga City, Barangay Tugbungan. Hello po kina Pastor Alex Baya sa ating masugid na taga-subaybay na Monday diyan. At syempre kay Pastor Dondon Abihar. At syempre naman po babatiin din natin ang ating mga masugid na taga-subaybay mula din sa ating kapitbahay diyan sa Basilan, diyan sa Sulu at sa Tawi-Tawi. At pati rin sa iba't ibang dako ng mundo via live stream. Ayan po. Magandang buhay po sa lahat at sa lahat ng mga lalaking nakikinig ngayong umaga. Ayan. At ngayong umaga ay atin na pong ipagpatuloy ang ating pangatlo at pang-apat na punto. Ang ating katlong punto mga kapatid ay ito yung tinatawag natin na the fire retardant. Ang fire retardant po mga kapatid ay ang karakter. Karakter na patience and prayer. No, unsaon man paghandle ko ng asawa o anak nagbilaab sa kasuko. Mao nay pangutana. Ang lalaki kinahanglan mahimong cool under pressure. Dili nato mapatay ang kalayo pinaagi sa kalayo usab. Timan ina mga igsoon. So mga kamanday, no, bilang isang spiritual fireman, no, ang pagpailas sa mga hiyas nga dili lang mupalong sa kalayo kundi mupugong niini aron dili na mukatap or kanabang mo spread pa, no? Mo na nga bilang isang fire, no? Kanang pagkumano pag-away nimo sa kalayo, ang fire retardant usa ka substance nga itambog sa kalayo aron hinayon o hunongon ang combustible. Mao din ay purpose de igsoon. Mao pito na igsoon kung ang ego mao ang petrolyo, di ba katong number 2 na to mao nagisgot man to about ego. So sa number 3 mao na dapat natong buhaton. Kung ang ego mao ang petrolyo, ang pagpailob di ay no mao na ang atong buhaton, no? Dili lang pagpailob, inubanan o pagampo, no? Kay mao kini ang chemical nga panalipod sa usa ka lalaki. Kini ang makapugong sa usa ka gamayng lalis nga dili mahimong dakong kadaot or katalagman. Timan ina, kung mahimo na ganing gobot ang palibot, no, kay tungod sa ego lagi nagkadaiya na ang mga garbo sa matag usa maunay makapasilaob. Pero kung ikaw lalaki nagpabilin ka diya sa pagpailob nya ubanan nimo pagampo, mauni di ay ang imong chemical nga dili kini mo kuyanap or dili kini mo spread sa tibuok nimong panimalay. Kini ang makapapugong diha sa mga dagkong lalis o kini mapalong kay nganuman ikaw may tig-promote igsoon sa kalinaw sa panimalay. So connected gyapon dito sa giingon ni Apostol Pablo gyapon. So timan iha kaning patience igsoon mao di ni ang atong cooling agent sa panimalay.
ang kalayo, timani, ang kalayo nagkinahanglan og kainit, di ba klaro man? So kung aron maka-create kag fire, kinahanglan nimo nga naa siya kainit or heat, no, naa siya friction aron kini mo start ang kalayo. Pero diha sa pagpailob di ay mga kamande, mao di ay ni ang mubugnaw sa sitwasyon. Oh. Kung gusto kag mo cool down ang palibot kay init ra kaayo, unsay buhaton nimo? Pailob lang ka. So diha sa pailob day, unsay buhaton day nato diha sa pagpailob? Di ba dili ka mo tubay? Dili ka mo react. Kung unsa gani ang iyang isulti, unsa ibato sa imuha, dili ka dali mo react dayon. Pasag lang pailob lang kay mauna ang makapahupa sa situation nga init na kaayo. Dili na mo dako day ang kagubot. So maunay makahatag og delayed reaction, no? Ang spiritual fireman dili daling masuko. Kitang mga lalaki mao ang gitawag nga spiritual fireman baya. So kitang mga spiritual fireman, mga lalaki, buwata nga dili ka daling masuko, no? Kahibalo, no? Kahibalo siya mo palabay sa oras sa dili pa mutubag. Dili ka mo action dayon, di ka mo react dayon. Kung init ang imong asawa or init ang imong anak, no? Unsay buhaton nimo? Ikaw ang mahimong bugnaw nga tubig. Yaman ina. Ug maunay imuhang pagpailob. Pailob lang. Ikaduha, kaning long suffering. Diya sa long suffering mauni ang pagpailob nga nagpasabot nga andam ka mosabot sa mga imperfection sa imong pamilya. Tinuod man na diya sa sakop sa imong pamilya na adyo mga imperfections. Pero ikaw isip lalaki, kabalo kang mo antos, kabalo kang mo sabot, kabalo kang mo pailob nga naman kay mauna ang dapat natong i-absorb or i-apply diha sa imuhang kinabuhi. Imbis nga sawayon dayon ang sayop, no? Ang imong buhaton, tagaan nimo og higayon nga makakat-on ang uban. Dili kay imo dayong barahon. Sagdi lang. Buhaton nimo nga sagdi lang makabalo ra gyud na siya madugay. Basta ang imo lang buhaton nga pailob lang jud. Ayaw jud nga suko dayon ka. Pailob kay maunay makapahinay sa init nga sitwasyon. Oh, remember that mga lalaki ha. Ikaduha, kaning epekto sa prayer. Unsa man epekto sa prayer? Kaning prayer mga kamandi mao ni ang firewall. Take note, firewall. Unsa gani ang purpose sa firewall gani? Kung naay kalayo para dili katabok ang sunog sa pikas, no? Or dili makapenetrate ang sunog sa pikas balay, kinahanglan butangan nimo og firewall para kung unsa ang damage diha ra siya, dili makatabok. So ang prayer di ay gulagway og firewall, no? Ano man kay ang firewall mao ni ang depensa nga dili makatabok ngadto sa pikas. Mao ni ang imuhang pambato sa mga kaaway, no? Remember sa atong panahon karon grabe ang technology. Yes, grabe ang technology nato. Di na basta-basta, grabe ang pag-upgrade, grabe ang grabe na ka-high-tech. Labi na karon ang AI, dali ra kay maka-create ka og mga fake news tungod sa AI. No? Timani igsoon, bisag high-tech na kaayo ang technology karon, pero ang imuhang sandata, ang imong prayer, ang imong firewall. Nga naman, kaya ang firewall maoy mupugong sa virus. Sa firefighting, mga kapatid, ang fire break o ang fire retardant line maoy mupugong sa paglukso sa kalayo. Remember, diha di ay sa pagampo mao ang imong espirituhanong firewall. Kinahanglan jud nga naa kay firewall nga naman kay diha sa imong panimalayng maproteksyonan jud sa dako nga impluwensya sa atong palibot karon. Imo jung ma-preserve sila pinagi sa imong mga pag-ampo. No, importante di ay igsoon nga na intercession and protection. Ang pag-ampo sa amahan o sa lalaki sa balay adunay dako nga gahom. Kung mag-ampo ka para sa imong pamilya, nagbutang ka og chemical barrier. Ang chemical barrier, take note po mga kapatid, mao ni ang atong kasing-kasing batok sa tentasyon ug kasuko. Kay kung naa gani mga tentasyon nga mosulod diya sa panimalay,
no, naapoy tentasyon nga mo kuan nimo kana mo sulay nimo, pero kung naakay protection, naakay prayer igsoon, dili jud na makapenetrate, dili na makahatag og kagubot para sa imong kagulingon og diha sa imong panimalay. Take note that, mga kapatid. Ikaduha, seeking guidance. Dili ka magsalig sa imong kagalingon, ngayon ka lalaki bitaw ko, isog bitaw ko, macho bitaw ko, dili ko madadali og kapildi oy. No, di ka magsalig sa imong kagalingon, nang ginahanglan gihapon ka guidance. No, remember, ang guidance igsoon, no, ang usa ka fireman dili mo sulod sa nasunog nga building nga walay communication sa iyang base. Mao na ang mao na ang protocol sa mga fireman. Dili sila basta-basta mosulod sa nasunog nga balay or building nga walay communication sa ilang base. Mao na kung i-apply nato sa ato ang kagulingon, no, ang pag-ampo mao ang imong communication sa Ginoo. Mao na ang atong communication, ang atong prayer. Ang Chief Fire Marshal nato ang atong Ginoo. Aron mahibal-an nimo kung asa dapit ang mga delikado, mo communicate jud ka sa imuhang chief. Sa imong Ginoo na. Gihulagway na sa imong Ginoo. Magpatudlo jud ka, magpa-guide jud ka kanunay aron dili ka ma-apil og ka sunog. Remember, mga kapatid, diha sa mga problema, diha sa mga tentasyon, daghan kayo ang nagkumpiyansa kay makaingon sila, kaya ra nako ni. No, nanginahanglan ta og guidance kanunay, labi na sa guidance sa atong buhi nga Dios. Remember that. So mao na importante. No, ikatulo, kaning consistency, kanang kanunay jud. No, ang pagka 5 po, mga kapatid, no, mao ni di ay ang karakter nga dili mabuhat sa usa lang ka adlaw. So kinahanglan kini og I quote o ipahid ang imong kinabuhi matag adlaw pinaagi sa disiplina. Remember, disiplinahon na to ang atong kagalingon. Dili lang matag semana, matag bulan, kundi matag adlaw. Check jud. Ayaw jud kumpiyansa. So dili igo nga moingon ka nga mapailobon ko. Kundi matud-anon kini kung naay traffic. Kung dugay makapangandam ang pamilya o kung naay naguba sa balay, ang imong fire retardant nga kinaiya makita sa tunga-tunga sa pressure. Di man jud na makita jud kung unsa jud ka kuan jud kaandam sa kanunay kung naana ka sa situation na. Mapito na, mga kapatid, no, mga ka-Monday, ang usa ka fireman andam kanunay. Karon si manaha ayaw lang paghulat nga naay masunog sa inyong relasyon o sa inyong trabaho. Isulob kanunay ang fire retardant nga kinaiya. Unsa man ang fire retardant nga kinaiya? Mao ni ang pagpailob sa tanang panahon o pag-ampo sa tanang higayon. Kay ang lalaki nga nagluhod sa tubangan sa Ginoo, mao ang lalaki nga makabarog batok sa bisan unsang kalayo sa kinabuhi. Ingana ang ato ang punto igsoon. Importante yun ang fire retardant. Ang fire retardant, mao na ang ato ang character, patience, and prayer. Ayan. So, ato ta sa ato ang pang-apat po, mga kapatid. Unsa man ning pang-apat na pod nga ato ang hisgutan karon. Ang ikaapat, mao ning maintaining the fire exit. Ang maintaining the fire exit, mao ning leading to Christ. No, ang pinaka-importanting tahas, no, or kanang imong trabaho sa usa ka amahan, mao ang pagsiguro nga ang imong pamilya dunay exit route. No, kung naay mahitabo nga emergency, nakay gitawag nga fire exit or exit route. Gikan sa kasalanan o kalisdanan o kana mao ang paggiya kanila ngadto sa Ginoo. Remember, mga kapatid, sa panahon sa dakong sunog, no, mao ang krisis, sala o kamatayon, ang tanang paningkamot sa tao mawalan og saysay kung walay exit. Marang isip lalaki, ikaw ang tigiya sa imong pamilya ngadto sa bugtong agianan. Walay lain nga exit kinsa ato ang atuan, kundili ang kaluwasan ug walay lain mao na si Jesucristo. Mao nang i-lead yun nimo sila diha kang Christ. Mao na ang ato ang maintaining the fire exit.
Timani igsoon si Christ as the only exit. Ang giingon diya sa John 14:6 nang giingon si Jesus, ako ang dalan, ang kamaturan ug ang kinabuhi. Tanawa ra gud igsoon ang konsepto. Ang kalibutan puno sa fire or kaning gitawag nga fake exits. Ang fake exits igsoon mao ba ning bisyo, kwarta, temporaryong kalipay. No, busa isip safety inspector ikaw na ha, lalaki, kinahanglan nimo itudlo sa imong pamilya nga kun ang kinabuhi magsilaob na sa kalisod, si Kristo ang tinuod nga kapaingnan, mao ang imuhang padulngan. Timan-e nga kinahanglan ang fire exit sign hayag og klaro. Ipaklaro gyud sa ilaha kung dili na nato makaya ang tanan nga panghitabo sa atong kinabuhi, kung dili na ta kabaloon sa atong buhaton, wala tay laing dangpanan, wala tay laing adtuan kundi ang atong Dios lang jud. Mao na ato ang ipasulti sila or itudlo sa ilaha mga igsoon. No, sa ato pa ang imong pagtuo kinahanglan makita sa imong pamilya, dili tago. Mo nang bilang lalaki mga kapatid, kinahanglan klaro jud ang atong faith diha sa atong buhi nga Dios. Ayaw kaulaw nga kinsa si Christ sa imong kinabuhi. Diha sa panimalay ipaila sa ilaha nga nangalagad ka diha sa imuhang Dios nga mao si Christ. Ug ipaila usab sa ilaha ug i-lead sila diha sa imuhang Dios nga imong gialagaran. So kinahanglan jud nga imong ipaila sa ilaha. Kay sa panahon nga naay mga problema nga moabot diha sa imong panimalay, tanan mo magkahiusa sa pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. Ikaduha igsoon kaning gitawag nga clearing the path. Kinahanglan nga imuhang limpyuhan ang anggianan. In other words mga kapatid, removing obstructions, no? Usahay ang fire exit sa balay matabunan sa mga basura o mga gamit. Di ba kasagaran diha sa building o sa diha sa panimalay, kasagaran akong mabantayan diha sa fire exit, dili na maklaro ano man kay nabutangan na nahimo ng stock room ang sulod ug dili na mamalayan nga fire exit dito pultahan paingon dito sa mga dapit nga kung naay mahitabo nga dautan or sunog diya sa usa ka building or gusali mao na imuhang adtuan. Pero usahay di na nato mamalayan tungod kay ato nang gibutangan og mga obstacles. Ato nang nabutangan og mga butang nga makababag hinuon sa ato ang emergency nga mga panghitabo. No. Kita nga lalaki, kita ang tiglimpyo ni ana. Ipaklaro sa ilaha nga kana nga area mao na ang fire exit. Isip usab lalaki nga ana ta. Mga kapatid, ang sala, ang wala pagpasaylo ug ang pagpasagad sa espirituhanong kinabuhi mao ang obstructions. Diya sa sakop sa atong panimalay kung kabaluta nga kana siya mga dili na mga maayo mga obstructions na sa atong kinabuhi. Diya sa pagduol sa Ginoo atong sultihan sila nga dili na maayo dito padulong sa exit mao ang kaluwasan sa atong buhi nga Dios. So ato silang pahibalon kung unsay mahitabo ni ana kun di ta moundang. Ikaduha, be vigilance, no? Trabaho nimo ang pag-clear sa dalan. Kung naay pagdumot sa imong panimalay, ayuha kini. Kung naay pagbabaya sa simbahan o sa pulong sa Dios, ablihi ang dalan pag-usab. Siguruha nga walay makababag sa imong asawa o sa imong anak sa pagduol sa Ginoo. Timan ina. Ikaw mismo, i-check po dato ang atong kagulingon nga dili ba sila kanang matawag nga ikaw na ibabag nila nga muduol sila sa Ginoo. Kay makasaway na na sila hinuon. Para dili pug ka babag sa pagduol nila sa atong buhi nga Dios o sa imong Dios nga aligaran, ikaw pud usab ngutan-aw sa imong kagalingon. Mao na igsoon. So ikatulo mga kapatid, leading the way, no? Ikaw ang mulid sa agianan. Don't just point. No? Lead. Dili lang di ka ingon nga mutudlo kasi lang nga mauna ang dapit nga ma-save ka diha. Kundili ikaw ang mugihan noon. Ikaw di mudala nila. No? Ang usa ka maayong fireman dili lang mo tudlo sa pultahan og miingon. Dagan mo didto. Siya ang mag-unadyo dapat, ikaw ang mag-unadyo dapat. Mukuha sa kamot sa imong pamilya
ug mugiya kanila paggawas. Mga kapatid, dili igo nga kanang mingon lang ka nga pabalikon nimo ang imong anak sa simbahan samtang ikaw nagbisyo, no? Kanang ingon nga ayaw na mabuhata, no? Kinahanglan mga lagad ta pero wala kay action. So kinahanglan ikaw ang nag-una sa fire exit. Kung makita sa imong pamilya nga ikaw ang nangalagad ka sa Dios, mosunod yun na sila nimo. Mo na timan ina nato ha, no? Diya sa family drills, no? Unsa man ning family drills, Kuya Jerry? Diya sa ato ang family drills, mga kapatid, naadjud ang devotion. Sa firefighting, mga kapatid, na ay fire drill. Aron anad na ang tanan kung unsay buhaton, no, ang inyong family devotion o pagampo matagabi mao ang inyong spiritual drill. Gitudloan nimo sila kung unsaon pagpangita sa Ginoo sa dili pa moabot ang tinuod nga sunog, no? Mao pod ikaduha, point to the cross, no? Unsa man ang point to the cross? Imod yung ipaila sa ilaha nga pinaagi sa cross, no? Pinaagi sa paglansang ni Kristo dito sa cross, nakabaton ta og kaluwasan. Kung naay problema ang imong asawa o anak, ayaw lang ingna og kaya nimo na, no? Hinuon ingna sila nga duol ta sa Ginoo kay siya ang atong fire exit. Mga kapatid, ang labing dako nga kapakyasan sa usa ka lalaki dili ang pagkapobre. Take note, dili ang pagkapobre ha, kundili ang pagluwas sa iyang balay gikan sa sunog, apan ang iyang pamilya wala makahibalo kung asa ang fire exit padulong sa langit. Mao na ilisod. Mao na nga ilidyo nato sila ngadto sa tinuod nga atong Dios nga gialagaran. Kay basig moabot ang panahon nga mahayan ta sa ulahing mga adlaw. Mao na mga kabrad, mga kamanday, ang kalibutan init na kaayo. Daghang pressure, daghang tentasyon, pero ayaw kabalaka kay ang fire exit abli kanunay. Isi amahan o leader, siguruha jud nga karong simanaha ang imong pamilya naglakaw sa dalan padulong kang Kristo. Kay didto ra nato makit-an ang tinuod nga safety og proteksyon. Manang mga kamanday, sa dili pa nato tapusod kining atong diskusyon, atong hinumduman ang upat ka haligi sa usa ka spiritual fireman, no? Ang lalaki isip protector. Una diha, no, safety inspector, no? Ayaw paghulat sa mga nga masunog ang balay, kundili pagmabinantayon sa mga espirituhanon ug emosyon nga peligro sa imong pamilya. Mapitan ang gitawag nga prevention is better than rescue. Ikaduha, handling combustible materials, kanang imong ego, no? Ayaw pagdala og petrolyo sa tunga sa away. Ang imong garbo mao ang labing daling musilaob. Makakaton or kakaton sa pagpaubos, no? Kinahanglan mukaton ka sa pagpaubos aron dili mo buto ang imong panimalay or makakreate og sunog. Ikatulo, fire retardant character or kaning gitawag nga patience and prayer. Ang pagpailob mao ang mabugnaw or bubugnaw sa kainit. Mao ni ang atong pagampo baya mga igsoon ug ang atong firewall nga dili malapas sa dautan. No, kung ang kalibutan init, ikaw ang dapat ang bugnaw nga tubig. Ikaw pat maintaining the fire exit, no? Mao ni ang leading to Christ. Ang imong pinakaimportanteng trabaho baya mga lalaki mao ang paggiya sa imong asawa o sa imong anak, no, padulong kang Kristo. Ang bugtong agianan sa tinuod nga kaluwasan. Mapito na sa dili tanang bayani na ay fire truck timan ina. Ang uban na ay Biblia og nagluhod sa pagampo. No, karong si manaha ayaw lang pag-provide og pagkaon timan ina igsoon. I-provide usab ang protection. Ayaw lang pag-build og balay. I-build ang karakter sa imong pamilya. Kay ang balay nga fireproof, usa ka balay nga ang Dios ang pundasyon. Mga kabrad, ayaw itugot nga ang aso sa problema maoy mutabon sa imong pananaw. Isulob ang imong spiritual gear karong Lunes. Padayon sa pagserbisyo, padayon sa pagpanalipod ug labaw sa tanan, padayon sa paghigugma. Kini ang inyong #Monday edition,
ang inyong kauban sa pagkapay sa kalayo sa kinabuhi. Kung wala na tay oras mga kamande, muadto na kita sa atong mga pag-ampo. Among Dios nga labing balaan, among gamhanan nga Chief Fire Marshal o Protector, karong rasa nagaduol kami kanimo karong untaga, ilabi na sa tanang mga lalaki, amahan, bana og mga leader nga naminaw ni ining programa. Ako nagampo o Dios nga ikaw mahimong bantay o protector sa among panimalay. Apan usahay Ginoo, mapasok kami sa among kagaligong garbo o malubog ang among pananaw sa aso sa kalisdanan. Ginoo, hatagi kami og vision aron makita ang mga mitsa sa sala o peligro sa dili pa kini moboto sa among pamilya. Tabangi kami sa paghandle sa among mga ego, puna kami sa imong espiritu aron mahimo kaming bugnaw nga tubig imbis nga petrolyo sa tunga sa panagbingkid. Liguna ang among pagpailob ug pagampo aron ang among kinaiya mahimong fireproof batok sa mga pagsulay sa kalibutan. Ug labaw sa tanan, Ginoo, tabangi kami nga mahimong klaro nga fire exit para sa among mga anak ug asawa. Ayaw itugot nga madala sila sa dalan, kundi gamita kami aron magiyahan sila padulong kanimo ang bugtong tuburan sa kaluwasan. Kining tanan o Dios, ikaw lamang among gisaligan ug gipasalamatan sa pangalan ni Jesucristo ang among Dios ug manuluwas. Amen. Amen. Ayan. Salamat mga igsoon sa inyong pag-uban kanato sulod sa usa ka oras. O syempre ato dayong ginabati, ginagreet nato ang tanang mga lalaki nga naga-birthday karong adlaw niya ato mga niaging semanaha ug sa maabot pang mga adlaw. Og happy listening kaninyong tanan og God bless kaninyo. O syempre ato po dayong pasalamatan no ang ato ang mga technicians. Salamat po kina Kuya Rolando, Alfonso at Romel Paulino. Abangan ang susunod na programang Radyo Singkauman kasama si Otto Mubin. At tuwing alas 9:30 ng umaga, Lunes hanggang Sabado, mapapakinggan ang Family Matters. Muli po mga kapatid, ako po si Kuya Jerry. Ang Family Matters ay kasama nyo sa pagtataguyod ng pamilyang Pilipino. God bless and bye-bye. Mga lolo at lola,